mo ako milaom nga ang adlaw mo patim alda. Pamalandong sa pulong sa Dios, tuburan sa pagtuong bugos, tigpalig-on sa kalag sa kinabuhi, tuburan sa tanang paglaom ug paghigugma. Ang naghatag og kahulugan sa akong kinabuhi. Kidalit kaninyo ning estasyon DXGN uban sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kining tulumanon, Bidlisyo sa Kabuntagon. Nganong ani ako ning kalibutan. Imo man, Ginoo, nga binuhat ang mga langit ug ang kalibutan, ug ang mga bituon, ikaw ang Ginoo sa tanan. Mga kaigsuonan, maayong buntag kanatong tanan. Ani anasab kita ni atong tulumanon, Bidlisyo sa Kabuntagon. Kini ang inyong higala sa kahanginan si Sister Rica, sa mga madre sa Daughters of St. Paul, kauban si Rose Caballero, ug usab si Arvin Borla, ug usab ang atong technical engineer. Daghang salamat kanimo, Brad. Og katong buot nga mo apil ning atong programa pinaagi sa pag-text aron panghayo sa pag-ampo 094987-887-395. O kaninyong tanan mga kaigsuunan, mag-ampo kita. O amahan, ang imong gugma kanamo, nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylo ang among mga kalapasan, ug ampingi kami diya sa imong kalinaw, udad a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, uluhan 11, tudling 5 ngadto sa 13. Og si Jesus mingon, kinsa kaninyo nga adunay usa ka higala nga muadto kaniya sa tungang gabi ug muingon kaniya, migo, pabaylua ako 3 ka buok pa, kay miabot sa amo ang usa ko kahigala gikan sa biyahe, ug wa ako'y ikasilbi kaniya, ug gikan sa sud mutubag siya, ayaw na akong samuka. Natrangkahan na ang pultahan, ug ania ang akong mga anak mitipon kanako sa paghigda. Dili nako makabangon aron paghatag kanimo bisan unsa. Sultihan ko kamo bisag sa ilang pagkahigala. Dili na siya mobangon sa paghatag kaniyag bisan unsa, apan tungod sa iyang pag-isig-isig. Mubangon siya ug mohatag kaniya kutob sa iyang gikinahanglan. Ug sultihan ko kamo, pangayo ug hatagan ko kamo. Pangita ug makakaplag kamo. Pagtuktok ug ablihan kamo. Kay ang tanan nga mangayo makadawat, ug ang mangita makakaplag, ug ang manuktok ablihan. Kinsang amahana diha kaninyo, nga kun ang iyang anak mangayong isda, inay isda muhatag og bitin. Ug kun mangayong itlog, muhatag og tanga, nan, kun kamo nga mga dautan, mahibaw maghatag og maayong mga butang sa inyong mga anak, unsa nakaha? Kalabaw ang langit nung amahan nga muhatag sa Espiritu Santo ni adtong mga nangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kailan ako nasasaktan kapag higit kitang kailangan. Oh, Jesus, dumarating sa'yo. Dalangin ko sana'y dinggin mo. Panalangin ko sa Diyos, buhay ko ay pagpalain at maging matibay kahit na anong bigat.
gipangayo ug ikaw hatagan. Ang atong ebanghelyo tataw nga nagtudlo mahitungod sa pag-ampo sa mainitong paagi alang sa bahin sa tao. Apan nagisgot usab sa dakong kaayo sa Dios. Ang amahan nga nagmahal kanato dili magpakabuta bungol sa atong mga pangaliyupo. Kung basahon nato ang Exodo 3:7, atong madunggan ang maanindot mahinuklugong pulong sa Dios. Dios nga maayo. Atong basahon kini. Unya mingon ang Ginoo, ngadto kang Moises, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan. Nadungog ko ang ilang pagpakitabang. Nasayod ako sa ilang mga pag-antos. Busa, mikunsad ako aron pagluwas kanila. Pagdala kanila ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Anindot kaining pamation mga kaigsuonan. Nakita ko ang kalisdanan. Nadungog ko ang ilang pagpakitabang. Nasayod ako sa ilang mga pag-antos. Busa, mikunsad ako aron pagluwas kanila. Ug dalhon ko sila ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Kini nga mga pulong mga kaigsuonan nagpamatuod sa iyang dakong gugma kanato. Nagpamatuod nga ang tagsulat migamit sa tanang senses aron maklaro ang gibuhat sa Dios sa kanunay alang sa katawhan. Ampo, pangayo, ug dili ikaw hikawan sa amahan nga nagmahal kanato kanimo. Pinaagi niining sambingay sa usa ka tao nga makusganon, mainiton, nagaampo o nangayo sa panabang. Ang description niini sa ebanghelyo persistent nga nangayo ngadto sa ilang silingan. Buot niyang ipadayag sa diha nga dihas diha pag-ampo. Andam sa kanunay ang Dios sa pagtubag, kay dili man siya hakog. Manggihatagon man siya, busa walay panghitabo nga dili siya motubag sa atong mga gipangayo. Kung usahay daw wala niya matubag ang atong gipangayo, dili tungod kay hakog siya, kundili aduna siya ihatag kanato nga labing gikinahanglan nato kaysa ni atong gipangayo. Busa, adunay usa ka pare nga naghatag sa kahulugan sa pag-ampo. Matud pa niya, sa diha nga ang tao magsugod og ampo sa Dios, kana nga tao nagpaambit na sa iyang gikinahanglan ngadto sa Dios, nga nakahibalo ng daan sa iyang gikinahanglan. Kining tawhan na nag-abli sa iyang kasing-kasing ngadto sa presensya sa Ginoo. Ang pag-abli sa atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, diha sa pag-abli nato sa atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, matagan na kita sa kabahin sa Espiritu Santo. Sa diha nga napaambit na kaniya ang Espiritu Santo, mahimo na siyang masinabtanon, ug dali ra siya makaamgo, ug mahatagan na siya sa kaalam. Tungod kay diha sa pag-ampo, madawat nato ang pasyensya, ug pagdawat sa kabubuton sa Dios, ug masabtan nato ang iyang kabubuton. Ang tawo nga nagaampo, inanay nga makasinati sa kalinaw, pagkakontento sa kinabuhi, ug joy or kamaya, samtang nagpaabot siya sa tubag sa Ginoo. Bisan kung wala kita makasabot sa atong gigamit nga mga pulong, diya sa atong pag-ampo, usahay manggod, mag-ampo kita og in English, usahay may mga pulong nga di nato masabtan, apan ato paghihapon kini nga gilitok. Mauning buti pasabot nga ang Dios nakahibalo na unsay buti pasabot niya atong giampo. Bisan gani dili kita dili nato isulti ang atong mga gikinahanglan, nahibalo na ang Dios ni ana. Siya na ang bahala sa tanan. Naipadayag sa Ginoo naipadayag nato sa Ginoo ang atong mga panginahanglan. Mao kana ang kamahinungdanaw nag-epekto sa pag-ampo nga tinuoray. Dugang pangkamatuoran mahitungod sa atong amahan, mao nga bisan kaingno nato nga wala matubag ang atong pag-ampo, sa kanunay gitubag kita niya sa gugma o kaalam sa Dios.
Giawhag kita sa pag-ampo sa kanunay tungod kay diha sa pag-ampo inanay nato makaila ang kinaiya sa Dios. Inanay usab nato makatagbo ang hinungdan sa atong pagpuyo ning kinabuhi. Diha sa iyang presensya atong masinati ang iyang mahigugmaong pag-amuma. Pagsusi. Bituo ba kita nga ang atong Dios tinuod nga manggihatagon? Misalig ba kita kaniya? Nagaampo ba kita kanunay? O kung adun na lang kita'y panginahanglan? Magampo kita. Magampo kita sa Diyos Amahan, uban sa dakong pagsalig, nga ang tanang mangayo hatagan. Sa matag pangamuyo kita muingon. Ablihi kami Ginoo. Nga ang simbahan, dili unta muhunong paglitok sa iyang mga pag-ampo, alang sa panginahanglan sa katawhan sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ablihi kami Ginoo. Nga ablihan unta sa mga nagdumala sa gobyerno, ang ilang kasing-kasing, alang sa mga mulo o pangandoy sa mga tao. Magampo kita sa Ginoo. Ablihi kami Ginoo. Nga pukawon unta sa Espiritu Santo ang mga nabugnaw sa pagtuo tungod kay wala mahatag ang ilang mga gusto. Magampo kita sa Ginoo. Ablihi kami Ginoo. Nga pinaagi sa atong walay puas nga pag-ampo, dawaton unta sa Dios ang atong mga igsuong nangamatay ngadto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ablihi kami Ginoo. Langit nung Amahan, kami imong gipasaligan, nga walay pag-ampo nga makawang, kung kini among gipangayo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ni atong tulumanon bidlisyo sa kabuntagon. O ginaot nga sa kanunay na malandong kita o nagaampo. Kamuusab sa kanunay, adlaw-adlaw, giampo sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Labaw sa tanan katong nanginahanglan, labaw sa tanan katong mga masakiton, o katong mihalinaning kalibutan. O atusab nga iampo ang atong mga magtutudlo, nga ilang gisaulog karon ang adlaw o Teachers Month, bulan sa mga magtutudlo. Daghang salamat o uban sa inyong higala, Sister Rica ning atong tulumanon, uban usab si Rose Caballero, usab si Arvin Borla, usab ang atong technical engineer ning atong stasyon DXGN. Kaninyong tanan malipayong adlaw. Rose, unsa na imong giinom? Ang kaping may sinabi, Dream Vet, 8-in-1 coffee, available sa tanang pharmacies.